mayong hapon. Kini guys, niya ako karon sa nanay isang gawat ko sa kong bana ani guys kay buhat ko mi sabay ni Ma'am Burato aron sa pag-uban nila sa ilahang panimalay. Kay sila ramang duha guys, puro babae, amo sa silang ubanan mintras wa pamahuman ang ilahang panimalay o gama. Mo na nga akong Mr. guys, naligo pa man, di ako sa ubos guys. Gawat ko sa kong Mr. nga mahuman siya sa iyang gimbuhaton o mula ko na kami padong dito sa ilan ni Ma'am Ames. Alas 4 na kini sa hapon guys, talaga salop na ang adlaw. Mo na nga iapura gyud ako si Mr. nga manglakaw na kami padung dito sa ilan ni Ma'am Ames. Kay labi na po kay wa pa po mga wa may gis ani mga panahon na guys. Mo na nga lugar kay na ako ang pag-adto dito sa balay ni Ma'am Ames. Diri mi agi kilid sa munisipyo guys, wala mi moagi dito sa Baybayon. Diri na mo sa highway. Naglakaw rami. O diri jud mi agi kilid sa munisipyo. Kay ilang Pinoy-ana naaman sa luyo nga bahin sa munisipyo. Niya na ta guys, niabot na ta sa maong panimalay. Kaning balay nga adunay mga hollow blocks o mga dagkong bato. Mao ni guys ang balay ni Ma'am Ames. Mao ni ang iyang balay guys. Makita na tong ang ibabaw nga bahin. Mao sab ni ayang bag-ong building guys. Nga itapad sa iyang unang building. Himon sab niya nin dos andanas guys. Pero mga kuan pa ni kanang mga haligi pa ni guys, pero dos andanas gyud ni sidya. Ngit-ngit na aning dapita guys kay naman sa front. Pero as ibabaw hayag pa kaayo guys. Makita pa ang langit. Pero there is ubos kay mura mag wa pa may sugaan ni wa pa man mi ani ka pasiga, mao ni ngit-ngit. Nangita mi ani ni Ma'am Floor. Wa man siya diha pag-abot namo. Mao nang niadto mi sa luyo nga bahin sa kusina. Tuwa man dai siya ng laba. Hugihan po ni si Ma'am Floor guys. Bisan og naapoy ika sarang aning
Mao jud mangunay pagpanglaba. Di jud niya ipiyal ang pagpanglaba sa uban. Yun ana si Ma'am Flor. Makita na tong ibabaw sa Pikas building ni Ma'am Flor, oh. Kani mama ni ang kusina. Hayag kayang dagat, guys. Hunas. Makita na to ang kasanag sa baybay, oh. Makita pa agtira sa ibabaw nga bahay ni Ma'am Ames. To kamo na. Ang gianinaw guys, ang ilang baybayon. Linaw guys. Ni ako sa ibabaw sa siwol ani ga video. Ngit-ngit na gajud guys, dinalos makita ang baybay. Manong na ko patarawan nito doon. Hoy! Saan ko ka? Iro ba? Ate, dito ate. Di, humanami. Happy birthday. Ani pong panahon na guys, doon na po'y gahatod og kanang pagkaon gikan sa Pikas balay guys. Kay ga birthday. Wa ko kahuna-huna sa bata nga mo video ba nga gahatod sa pagkaon. Kay naka-video man si Mama ani. Tumi. Nang kanta na kong happy birthday. Pasensya na gyud guys, ug mao ra gyud ni akong video karong adlaw. Ug napasalamat ako sa inyong pagsilip. Bye-bye.